Sobra 200 ka mga pulis sa Cagayan de Oro City Police Office ang gipakatag sa nakadaiyang sementeryo sa syudad. Samtang kamatik dan sab nga pipila ka mga tawo na ang sayong miduaw sa ilang mga minatay karong adlaw. Aniya ang report ni Cyril Chavez. Plastar na o nagsugod na sa pagbantay mga personahe sa Cagayan de Oro City Police Office sa nagkadayang sementeryo sa syudad. Matod sa Kokpo, adlong Miyerkules, gisugda na ang deployment kung asa magsugod ang ilang pagbantay gikan alas 6 sa buntag hangtod alas 10 sa gabi. Subay sa polisiya sa LGU sa mga sementeryo, sobra 200 ka mga police personnel ang gipakatag sa 19 ka mga sementeryo sa syudad. Inaanak ko'y monitoring nga gipahigayon ang mga tagtasa ka mga station commander para i-roving o i-monitor ang mga cemeteries nga naa sa ilang mga area of responsibility. Usa ang Bulwa Public Cemetery sa mga ginadagsa sa katawhan matag kalag-kalag. Hinoon, plastar na ang security measures sa lugar. Adlang Webes, mingaw pa among sementeryo. Hinoon, aduna na pipila nga nagsugod na og duaw sa ilang mga minatay. Okay, birthday sa akong papa, iduaw po mi ba? Iusan na ninyo? Iusan na namo kay kani akong mama, ikan po ni nagpa-check up good. Tapos sa timing po niya birthday sa akong papa diri, hapitan na lang na po damo. Samtang sugod karong Biyernes, petsa 31 o Nobyembre 1 o 2, ipatuman sa Roads and Traffic Administration ang temporary traffic scheme sa nagkadayang sementeryo sa syudad. Matod sa RTA, aduna sila ipatuman nga road closures, one-way traffic, parking areas ug loading and unloading zones sa mga dalan nga duol sa mga sementeryo. Nanawagan sab sila og dugang pagsabot ngadto sa mga motorista. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao